Visual movement for a better Philippines. Visual movement for a better Philippines. Okay, usbon ako. Mayong buntag ka na itong tanan. O niya, sa dili pa na ko i-recognize nino or i-acknowledge ang mga bisita na ito karo sa studio, karo at buntaga, ato sang let us send our greetings. First of all, to Mr. and Mrs. General and Mrs. Bacalya, na maugi na ningkamot na mabalik na itong programa. Ang mga officials na ito sa Federal Advocates for a Better Philippines, gikan sa presidente hangtod ngadto sa katapusang sa secretariat nato o nga ato mga board of directors. O diya, sa ngalan ni pare ni Sir Alex Bulungkaita nga maugi regular anchor man unta ni atong programa, o niya kay you know, iamlan gipial ni nato, sometimes he will come to join our group. O diya, maodi siya ang atong si pare Alex Bulungkaita mo ni atong interim president, founder sa federal movement din sa Cebu. O niya, usab, atong pangumusta nga ito sa kuan, labi sa Leyte, Tabango, nga pinangalohan ni Loloy Pilayo. Niya, dayon, siguro sa akong gianunsyo ka atong Sabado, nga ang atong expected, ang atong expect nga resource speaker nato mao si Attorney Vicente Enrique Rama, ang atong former vice governor, o si Attorney Rudy Tanio. Kung nakadungog siya karon, basig nalimot siya muna nga aga-expect me nga mutungag yun siya sa studio. Ya, niya karon sa atong kuhan, studio. Okay, Pre Enric, dagang kayong salamat, Nick. Kanya kong suod kang higala nga dugay namin naguban-uban o usap sa itong mga kaigsunan nga nakakaroon sa probinsya, sa lain probinsya nga namina na ito karong buntaga, mayong buntag. O magmusta lang ako sa akong amigo sa Tabuylan, Johnny Minchabes, federalismo sa kaito siya. Kumusta ka na ka dyan? Mayong buntag kaninyong tanan. Okay. Yeah, naagya po ang atong regular nga niya kung si Mr. Alan Isoganlan. Say little to our listeners. Mayong buntag, mga higala, o welcome sa atong programa. Federal mo kanang advocate for better Philippines, Alan Isogan, inyong amigo. O niya, niya atong bisita po si Pautoy Drive na mo, dire karon nako dire si Mr. GC Mirasol sa PIF. O niya, atong gipangumusta, basic ang PIF karon mo attend sa meeting karong alas 9, nga rin sa alas 12. Jess, say something. Sir Nick, may buntag. O niya, may buntag po sa kauban na mo sa People's Initiative for Federalism. Karon naminaw sila. O niya, nagpasalamat ko nga. Gida ko din, Sir Nick, niya po si Attorney Enrique Rama. O, usbon ko, may buntag ka na tong tanan. Okay, Bone, ikaw Bone, pangatawaran. May muntag, akong mga amigo, labil sa ang akong naminaw, karong puntaga sa federal, si Verdado, Kukugun, o bu, namati karon si Bani Pasiliaga, niya salamat, o karon o nagkasan kami karon ang mga board of director, nagkasalamat, may buntag okay. Yung tanong. Okay, ikaw, Gran, sa tayo, nga ni mo dong? Emerson Grandson. Daghang salamat. Maing buntag sa tanan nga naminaw sa atong programa karon DYRF 1215 sa atong registration o sa tanang maabot sa atong programa. Ako dai si Emerson Grandson taga Look Liloan. Okay, daghang salamat si Mr. Gabby Sherrod. Ato ning mga sakop sa Federal Advocates for Better Philippines. Good morning, tanan, mga pagpaminaw sa DYRF o kanang mga federalista. Daghang salamat pagpaminaw kaninyo. Okay, wa pa din ni atong Vice Presidente, Mr. Braddix, pero samtang magpaabot hasta si paring Alex og nakadungog man siya karon, basig mutungha na ron to siya, no? O kining doon na bisita po dito kakarkar, ako lagi ingnan nga gusto kay siya mangayo sa draft sa Federal Constitution, ko adto na lang sa meeting yan nato, basig na available dito nga kuan. Draft Federal Constitution. Kaya
magsugod na ta. Siguro na sa kong gisaad nga naatay tukion sa draft federal constitution o niya to. Dili lang ta mangako og tukian ni usa for the meantime kay dili ta bugado. Buhanto ang ato mga listener maka tuhog yun sila ba? Baka tuhog yun sila nga ang uban mo ingon nga kinahanglan abogado yun mo imo explicar. Eksakto man na ano pare Enric, una nga I invited you to come here this morning. Mga provision sa balaod ang abogado yun siguro may maesad ang mo tuki. Pero doon ay mga kalihukan o mga provision nga kinahanglan sa ang common sense. Ay, kumustahan dahil pre, ang imong mesi si Ma'am Cha-Cha. O pamilya ni mo. Juan, na pinalang, kita ang magkakaroon dito sa live streaming. Kanabuhi. May muntag, Cha. O niya, ang ako ding anak dito sa Virginia, sa Bando Mandere, karong gabi pa nila makita ang live streaming dito sa Amerika. Hasta akong mangho dito sa California. Okay, o niya, magsugod to pre. Katong imong kon, nga no magyod, nga gusto mo ta mabiya sa kakaraan na itong nahimutangan o maghimo o bago na itong kining pinayanan. Magsugod ta sa unitary. Kaya unsa mo kining unitary o centralized form of government. Gwapo sa napre, naidagang wak sa buta na. Kanang centralized o unitary, muna'y nagaingon nga, ang tanan nga programa sa gobyerno bahin sa mga paghatod sa mga basic services na agyon magagikan sa Manila sa opisina sa presidente. Naadiha ang dakong budget, dakong kwarta sa atong nasod nga ibalik din sa atong probinsya pinagi og mga proyekto. Sigon sa atong na-experience siya, Manggod Parinig, ang mga proyekto nga giandam o gipadaa din sa ato o sa linaing probinsya, din dito buhata sa kauluhan. Usahay dili mao, usahay dili kinahanglan nun sa mga tao. Usahay ang ilang mga solusyon sukwahi sa mga problema gyud sa atong kabarangayan, sa atong mga munisipyo, atong syudad din sa probinsya. Wag yun ba igo? Kay layo mo kayo sila dito. Usahon Manila pagkahibaw, nga wa man dili man sa taga dire. Ang ilang concern na ang ilang performance nga naa kuno sila yung mga proyekto nga gipanabot ipaabot sa lainlaing probinsya. Now, mo bitaw nga kani pamaagi nga unitary highly centralized kay panggobyerno, usbon gyud nato. Ang gobyerno gyud ipaduol gyud sa katawhan aron mga proyekto nan epektibo kayo kay mo may mga proyektong gikinahanglanon sa mga katawhan. Kaya niya araman ta diri. Muna nga kinahanglan nun, usbo na to ang pamaagi sa pag-deliver sa atong mga basic services para sa edukasyon, health, infrastructure, environment, social services. Muna na yung mga basic social services nga ipaabot yun sa atong mga katawhan. Okay, unya, unsa pa pre? Pero para na gobre ba, sakto na ginaa imo sang giingon no? Nga ang uban miingon nga dili pa ta ready. Kay dili kuno ta andam or ready, ya kanus aman. Una mangutan ako ana pare kinsa nang mga tawhanan nagingon nga ang mga sugbuanon kita dinis probinsya sa Sugbo nga dili kuno ta ready. Nga kanang mga rason nila pare nakadungog na ko ana. Abing usa nang panahon na pare inek 1980 hanto sa karon mo lang gyapo ilang rason nga dili ready. Ikaw John, isugan unsa may imong panahon mana? Kada ilang unahon na Sir Nick nga iyon na to nga uyonan na to nga moingon nga dili ready. Dili man na moy saktong katarungan nga dili ta mobalhin nga to sa bag-ong sistema sa panggobyerno. Kay hangtod nga dili ta maka abot dito sa atong itinguha, di kita nung makaingon nga ready na ta. Pareho daan ang ilang giingon nga dili ta ready sa K-12. Dili pandam niya karon nga gi-implementar na ready naman lagi ta. Nagsige naman lagi iskoy lang ato arong mga K-12 ng mga estudyante. So kanang kuan ang pagsugod ra gyud sa tinud anay nga tumong og tuyo sa pangagamhanan nga tinarong. Okay. Mao nay mentality natong mga Pilipino no? Kanang we always resist of change. Mao man ang mentality nato. Pero hinon dita kabasol kay na may ubansang mga kaigsuunan natong mga Cebuano
or Filipinos in general nga hiktin kayo mga pangisip. Dili man parehan nato nga atong gibugtaw kinilang ato pagsakripisyo pre Hendrik sa atong federalism. 15 na ni katuig karon. Wa tay gi apas kun unsa atong gapas. Kuta kog ligon atong sitios bulsa para nang gyud nga makapaambita sa ato mga maayong plano pagtabang sa atong gobyerno. Tinuod gyud na ni muna yung nahitabo na ito sa pila na katuig ng milabay. Muna karon mangisog na yung tamo, barog na yung tamo, awag na itong kaigsuunan nga uban mo sa atong kausa sa federalismo. Kay mora gini maghatag ng tinuoray kausaban sa atong ka-probinsya o sa atong kaugalingon pagkabutan. Hinoon, ako nahibaw sa kong akining supak sa kampanya or plano sa atong presidente may tungod nga gusto yun niya ang nga ma-federalize na ang Pilipinas kadto ni mga tao nga gigamit na ilang mga personal interest ba. They do not like the president, that is why they do not like also the plan of the president and the whole administration. Mahimo, isang unsa pa kanindot sa gihimo sa atong presidente, ilagi ng supakon kay Wesley gusto lagi. Gusto nila nga gubton gyud. Gubton gyud nila ang Pilipinas. Let us acknowledge the coming of Attorney Rudy Tanio. Salamat kayo. Attorney Rudy, no? Unya, have a seat, please. Unya, to ka nang. Be, pangumusta be nila? Maimbuntag sa tanan. Kumusta sa mga suking tigpaminaw sa atong Federal Movement for a Better Philippines. Sorry nga na-late. The usual. Traffic yun, traffic. Okay, Attorney. Ako na nang picture ba nga, ikaw di pa ka tumaglisod si Attorney Rudy kay gikan sa Olanggo mo travel pa, ha? Nga ripadong sumaktan to Cebu. Dili gikan sa Olanggo, Nick. Gikan ko sa Marigondon, ha? Kung magbayad sa Marigondon. Amayo kay dili na isla mo kumuyan. Pero nindot ni pagabutang niya ha, ni akong kumpanyero ni kumana ng bridge panyero nag 10 minutos na lang ng syudad ni mula. Kay anha mo ginamtugpas imong lugar ang bridge nga gibuhat sa tong presidente. President. Pero Attorney Rudy, kanang karon pa ta magkita ko sa pero akong nakita ang your gaining weight. Uminto gamay. Okay. Unya atong himaon ang atong mga interactor nga at exactly 8:30 sa atong programa, you can now shoot your questions because our two lawyers are ready now. Ang katong gusto yung abogado nga mo'y musulte, mupadayag explain sa inyo niyang gustong mahibawan sa nagkagubot inyong una-una, ania-anya o niya sila, they are ready to answer your question and commentaries. 8:30, yang oras na to, alas 8:15 pa man, okay, mag-hiskot sa Attorney Lain. Ikaw, Attorney Rudy. Nga naman yun yung mag-ilista o bagong sistema sa itong pag-gobyerno? Doon ako'y sumpay ito sa una ko mo samtang nag-park ko sa akong sakinan, namina mo ko sa radio, doon ako'y nadungog, ganihang daghan lagi ko nung komentaryong ang atong nasod dili pa ready for federalism. Magwala na namang isgutan ni Pare Enric Rama. Murag si kumpanyero Enric ang ihiskot ala. Mentality na sa atong Filipino. Nus aman. Unfortunately, subo nga palandungon niya. Usa sa kaning murag kusganon kayo nga ni supak ng federalismo. Kumpanyero Enric, usa sa atong isuong sugwanon kanhi Chief Justice sa Supreme Court? Si Davide Senior. Si kanhi Chief Justice Davide. Nya kining paitrabay kayo kay ang iyang description sa federalism grabe kayo. Mangyo ko ni Chief Justice Davide nga musabot man ta, no? Musabot ta sa iyang baruganan. Kay primero usagot siya sa usa siya sa nagsuwat ni 1987 Constitution. Yeah, gusto na itong ilisan karon sa federal constitution. So, natural nga, mo defensa ko siya. Pero excuse me, Attorney Rudy.
ang mga tao akasabot, abi ka ang interong konstitusyon atong listan. Dito ra mga depictos nga provision nga outdated na nga mo'y atong i-update. Labi na ang sistema sa gobyerno. No? Correct. Usa sa akong usagi sa akong ika inong ko, klaroon ko lang yun, akong gikasaway sa oposisyon ni Chief Justice Davide, katong yung gingon nga, gi-describe niya nga leap ang federalism kuno is, at before? Is a leap to hell. Laliman ka na. Lukso nga to sa impyerno. Nakabasa ko na lang yun. Ako siyang itubag. Ako siyang itubag pinagi sa nagsuwat siya ko sa... Ang itubag niyo, inay, kung siya itubag niyo. Ako ang gingnan nga, ang federalism gani is a journey to the unknown and a leap to hell. Pero imong tanaw ng atong nasod karon, wag na atas purgatory. Purgatoryo. Dugay na kita, di kita mo asinso. Tuyok-tuyok lang atong nasod. Now, kaning federalismo could be our pathway to heaven. So, if we will have this federalism, we will have prosperity to all. Ang tanang tao madaani makahig. Tanan, why misik dato o pobre? Ang problema sa atong nasod mauman ang pagpangawa sa kwarta sa atong katawhan pagkadakuan ng anomalias Manila. Grabe, grabe kayo. Di lang kay milyon-milyon. Billion. Billion. Billions. Unya ka na, hard-earned money mo na sa atong mga katawhan, natong mga working class. Nga muabot unta na din pinaagi og mga pag-deliver sa social services unta. Manginaot ko, para Enric, manginaot ko nga sa ato palang program ID kanang gikanta diha shoot kay ni sa atong programa sa ato pong kausa, ha? Ang kinigyong kining pirmero, ang kining korupsyon. Naana sa itong program ID ang corruption. Sunod, ang justice system. Nga naman nga abtan magdugay kaayo ang mga kaso sa mga sala. Unya, ang ikatulo, which is very suited to our program, to our advocacy, is unemployment. Muna nga, usbon yun ang atong konstitusyon. Balikan ko katong komentaryo ni Chief Justice Davide. Itang grabe lagi yan niyang saway sa federalismo, lukso nga to sa impyerno. Giwitan ba yan? Nakabantay ka, kumpanyino Enric? Giwitan siya sa Chief Justice Wood, kani Chief Justice nga chairman sa kining Constitutional Commission nga gitudlo ni Presidente Duterte, si Chief Justice Renato Puno. Giyon sa pagwitik, gipangutan na si Chief Justice Renato Puno kung unsa iyang ikakomentaryo sa komentaryo ni Chief Justice Davide nga ang federalismo kuno lukso ngadto sa impyerno. Ningon si Chief Justice Wittig, di ko makakomentaryo. Amot nga si Chief Justice Davide, di kuno siya makakomentaryo si Chief Justice Puno kay wa siyang kaadto sa impyerno. Nindot. Oya, nindot kay Wittig. Ato nas lagi hagan og debate. Mismo galit din sa station sa DYRF sa programa ni Sir Aram Hines, silang tanan nga agin sa charter change, silang tanan nga agin sa federalism, atong gihagad og debate bisag asa matelevisyon ta in any conspicuous places plaza bisag asa kay ready ta ngano man wahang tong karuwa mo ini voluntaryo nila ngano man kay ang dili lagi ma-compare pre ang unitaryo o ang federalism, pre. Wa sila ikasuporta. Nick, doon ako ikasumpayan ng atong hagit, no? Ngato na sa group mo sa against federalism, labi na ngato ni Chief Justice Davide. Nakadungo ko na nga imong gihagit, ikaw mismo ni hagit, ha? Akong sugyot. Bisag si Mukring, attorney Mukring nga akong basinas. Sugyot, ha? Akong sugyot, Nick. Dili na to i-presume nga sila si Chief Justice Davide and company, sila mga oppositors, nga nakapaminaw sa atong programa. Di na to i-presume. Di na to, unsa binisaya sa i-presume, di na to ipakasama. Ipatuo. Di na to ipatuo nga nakapaminaw sila. So, ang akong suggestion, himuon na itong formal ang atong invitation nila for a debate.
din is attorney. Aram is doing that already, attorney. Aram hinis. Ang atong kapunungan, ang atong federal movement for a better Philippines. Muhimo og formal invitation ngadto ni Chief Justice Davide ni kompanyero mo Crin Barcelas nga mo tambong din sa atong programa 1 hour man eh. Mahimo tingali na tuhang yon si Father Bob ug may extend og another 1 hour aron ato pud sila nga matuki ang kanang ilang mga objeksyon batok sa federalismo. Tagal po na itong higayon ang naminaw sa atong programa. Ha? Ato silang papangutan-on nga ito ni Chief Justice Davide o ni Mokring Barcelas. Kaya ang anindot kaya na ito ni Rudy Tenio, parin reklama nga, ang beneficyo anong dibatiha. Di natakin ang lan nga will go out to any barangays to explain what is federalism. By the debate, they can compare which is better. Betaw. Mayet, may nindot kayo na ang mag-isod yun ron. Pero, ang kang Chief Justice Davide, ako sa siyang nabantayan. Kaya kaniyad to, Manggod, pabor kay siya anang panahon pa ni Pinoy, kanang Bang Samoro basic law. Pabor kay siya. Abi nimo, tulon ni ka mga pamaagi nga atong taga-gahom ang atong local government. Ang numero uno mo ang decentralization, then ang power sa opisina sa presidente taga-gamay lugar o power ang local government. Ang ikaduha, federalism, tagaan po na si power yun aron makabuhat yun sa usay ang hangayang buhaton. O ang ikatulo na munang autonomy kaniron sa Bangsa Moro na si Chief David ipabor man sa niya na. Unya karon ang kanang Bangsa Moro basic law karong organic law ispiso kay na ikumpara nimo sa federalism kay why din power na unsay pasabot na nimo lang ispiso na siya gahom law na ispiso kay mas dako na siya gahom kay sa federalism kay they can have their own army kanang grupong army atas sa armed forces makakreate sila ng PNP atas po nila sa PNP. Kita wa matay power ng local government ug na federalism. Mahimot kon mo ato basic services naman gyud. Pre, focus ta. Wa matay power ng police power. Pre, unsa ko ni ispiso? Iko kita sila ng ispiso. Oh. Na influence ko sa ako. Ang ispiso ba sama ra nga mag-ahog tag maglawog tag baboy ba sa taho? Ka ispiso murag bagtok gamay. Di ba? Mo na sa mas dako kay nagahom ang kanang local autonomy ikumpara na nimo sa federalism. Mas why di na siya coverage? So, kinaan siya. Imo ipasabot kumpanyero Enrique. Pabor si tungod kay si Chief Justice Davide, pabor man sa siya sa Bangsa Moro basic law nga naghatag og dakong gahom ngadto sa local government units, local autonomy. So why katarungan nga musupak siya sa federalismo? Muna ako na ibuong kayo sa imbaruganan. Nagkasumpaki ang yung unahunaan ng bari. Pero, naibuong sa ko. Ano sa niya na? No. Ang laming pangutan na karoon ng buntaga tingali, sa baruganan karoon, bahay na itong gisulti ni Nick, masulbar ba nato sa federalismo ang katong atong baruganan, katong issue karon sa corruption, unya employment, justice system o unemployment, justice system. Ang justice system lang una kinilaging atong programa ini importante gani ang mga tao mo ni ilang sabton lang una ngano man nga adtan magsiyam-siyam ang kaso, ngano man nga manglangyaw ang atong mga igsoonang Pilipino sa gawas para lang makatrabaho, ngano man ha nga ang corruption na pabilin mo lang gyapon, this di pa kanito, billion o billions of pesos every day. Kani karong isugyot din sa draft federal constitution sa justice system, muna ni solusyon na ng problema sa atong justice system. Bisa ko mo, nakabasa na ko na, pero ko kayo muuyon kay nagbutang nagdaghan kayong mga mga justices sa Supreme Court kay duha naman. No. Now, para nako ang atong structure sa judiciary kay tulo man ta ka branches, executive, legislative and judiciary,
tuluman ni ka-branches. Ang judiciary, huwag ito'y problema. Ang buhaton lang yun sa atong judiciary department, you know? Ang tanang municipal court, na ay may municipal court sa tibuok, probinsya sa munisipyo, ang ilahang jurisdiction ipataas lang pareha sa regional trial court, lagto pa kasi, o dunay murder, ato na dito, ato na taralo nito, o kanang problema sa mga yuta, ato sa dito lang kanon, i-hearing. Karon, mo limited naman kailang power to hear cases. Pareha bina sila mga bugado, mga huwis. So, nag-ingon yun nga, ang tanang municipal trial, kanang municipal court, ang ilang jurisdiction na pareha na sa itong regional trial court ini, nan ang mga kaso dito sa probinsya, di na dan undire. So, excuse me, attorney. So, meaning to say nga, but by sabot nga, ang atong mga municipal court, gilimitahan lang sila pag-handle o kaso? Oh, di masakandol ka ng mga kaso, bahay na ng kuhan ka ng mga yuta, kasi tag-iya ng yuta, niya ka ng murder cases, di masaka kuhan na na, wak man na sila may ng jurisdiction ka ng mga capital punishment. Crimes ba? Panisipo ba yung acknowledge that, we will acknowledge the coming of Kuhan, Engineer Adlawan, Eduardo Adlawan, Ide. Uya, sige, padayon, so, parangitan lang kung ato na siyang i-increase ang ilang jurisdiction. Unya, doon na naman tayo the record of appeals. So, ang sistema lang nila ng Supreme Court ng sistema na, nga ang tanan nga i-appeal sa Court of Appeals din, eh, padong sa Supreme Court, limited kayo. Unya, kanang appeal nga, wag ay klaro ba, nga nang dili ko minitro, sa nga lang mag-appeal lang yan sila nga sa Supreme Court, kana, sa laing nasod, mag-appeal gani ka dito, kung ay klaro yung appeal, kaya mula lang ilang ayon, ang abogado isuspensohon, makabayad pa dito sa Korte Suprema dito nila. Kami ngon, kakaningin mong kaso, kibaw ka mga yung abogado ka mga yun, nga wala naman yun eh, klaro naman desisyon nga, correct yun eh. Mag-appealar ka, why klaro? So, ganong mag-appealar pa man ka? So, imong ilang ilangay atong justisya, na ikaw, klaro man yun, ibig sa ikaw, abogado ka, wa man yun inada, tagaan ka na mo, fine, bayad ka, nagkukibayad, masuspenso pa ka ang imong pag-practice sa abogado, isuspenso pa sa kurte. Kung mo na may tabo, torne, wa na yung mga abogado, maglangan-langan kayong kaso pinagis pag-appealer kung si Prima. Mugi na. Kaya kita ang mga abogado, kung tiba mo, kung ta, as a lawyer, I don't know about others, no? Ang abogado, yun, itanaw yun sa posisyon daan, sa imong kliyente, asa dapita, unsa ebidensya, kibaw nagkaasa pa doon imong kaso, mudaw ba kang mapildi ba ka? Pero ilan lang yung tayo, kapilar, bisag huwag klaro, para malangan ang kuhan pag... Ngumang gini, naamang yung ba na na, mapil, kadaghanan gina, na yung ba na po, katuig, yaka ng Korte Suprema ron, pilar naman sa kabuok, 14, apin na sa kabuok. With due respect, matod pa di kumpanyero, ang ubang mga abogado, ha? Ang ubang mga abogado. Ang tanang kaso sa dito Pilipinas, dito ihansak. Di porting daghana, di maato. O insakto siguro na torne nga kanang magbutang taog regional Supreme Court nga ang mga kaso diya sa regional kung mahimo dili lang dadon dito sa federal kanang Supreme Court para dili kay malangan ang kuan. Sa ako yung baruganan nga akong gitanaw yun, di na gid na nato ang ngayang hilabtan pa ang judiciary. Di pag na to ang ngayang hilabtan pa ang legislative body, ang Congress. Kaya parang ako, huwag yung problema. O sa may problema ang judicial system na dili masulbat, pinagi sa pagbuhat lang ng memorandum o sa buhaton sa Korte Suprema, sa Chief Justice. Okay. Nanay atong interactor no niya. Kamoy ako patubagon na ni attorney, no? Rudy o Bray Henrik. Come in, sir. Go ahead. Good morning, Mr. Nick. Okay, good morning, Kutyal Quijano. Good morning. Good morning, Attorney Tanio. Kutyal di Sopon. Nakatungog po niyong Mr. Quijano. Medillion ka na. Attorney Tanio, nakatungog po niyo, bisan pa sa nakita ko sa TV, dili problema ng ningkuntra si Davide. Ang atong problema, ang negative statement ni Secretary sa Finance nga si Dominguez o Secretary sa NIDA nga si Peña nga ang Pilipinas dili pa ang ngayon sa federalism. Ang ilang katarungan una, tungod kay mapuno ta o mga executive kada states, mapuno ta o legislative kada states, mapuno ta o Supreme Court, aron minus ang atong mga kaso, mudako kuno maayo ang atong kanang gitawag o deficit sa tibuok region, matod pa ni Peña o ni Dominguez. Ikaduha,
ang ato kunong credit rating gutuhin ko. Dili si David Ningon kun dili si Secretary Dominguez. Mm. Ang atong credit rating mo gutuhin. Mm. Unya ang ekonomiya mo paubos. Mm. Muna tingali mas maayo unang debatehon ninyo si Finance Secretary Dominguez o si Secretary Peña kay dili man sila butogot nga magpedirata ta nga sila kabinete man ni President Duterte. Atong balitaan sila sa ilang mga datos o sa ilang mga study nga nung nakaingon sa natong statement gani sa ilang pagatubang sa Senado ilang yung state ni Peña nga di siya ubutar batok sa charter change. Engineer Quijano ba yun? Lozano. Ah, Engineer Lozano. Oh, mga nagaruhan na ito ni. Akong paisano. Engineer Lozano, akong paisano. Ipatihasan ninyo ako si Peña. Mo... Oog si kanang Secretary Dominguez. Mga nagaruhan ninyo. Teka sa mga... Tumagun taga paisano, Engineer Lozano, ha? Ang akong patubagon, ana, ang usasang membro sa consultative commission nga gitudlo ni Presidente Duterte ang dean sa Graduate School of Law sa San Bida. Yan ang question ang baruganan ni Finance Secretary Dominguez o ni Secretary Pernia. Gani ako nabasahan karon sa internet may demand si Father Ranhilio Aquino, ha? Ni-demand si Father Ranhilio Aquino. Attorney, excuse me. Let us acknowledge the presence of the regular anchorman, Mr. Alex Bloga. Okay, pre. Ikaw din rin, pre. No. Sige. Para po kata live streaming, nindot na nila. Welcome to our Emeritus, President Emeritus. Dugay na niyong katambong sa mga. I don't know. Ay, buntay. May buntag ni former Vice Governor Henry Crama. May buntag, Elon. May buntag. Good morning. May buntag ni Attorney Rudy Taneo. Ug paring Nick Repolio, ang atong presidente sa organization. May buntag. And di na lang ako isgutan tanan, ha? Kanilang nalingkod sa lamisa. Pero bayubay nindi rin mga igala na puno ni kwarto. Karoon pa ni Pitabok yun. Anyway, nakadungo ko ang last na kong nadunggan. Katong pangutana ni Barangay Councilor Kininyang Lozano. Niya, natubag na ito ninyo? Wapa. Huwag yun. Mabay pagsugod ni... Akong ginan si Lozano nga, ang ako patubagaw na na, si Father Ranhilio Aquino, Dean sa Graduate School of Law sa Ateneo or San Beda. Ang sa'yo yung tubagay? Iyaman ipadibate na ito, pre, si Kuan, instead of ni... Dili, ang akong kumutana siya, dili na may akong Kuan, pre. Ang unsay tubag ni Father Ranilio, anang exactly the same question. Dili mo si Father Aquino, Ranilio Aquino, nga kining sa sinultihan ni Secretary Dominguez o ni Secretary Pernia, murag... Gisabutay? Supak sila sa federalismo. Considering na sila supposedly alter ego sa presidente. Ya, murag wa magkasila murag gilawgaw nila ba ang aliman ka nakibaw na sila during the height of the campaign na kaning federalismo usag ini sa flagship program ni Presidente Duterte. Ya karon niya tong sa nagpanudlo pa ni Presidente Duterte sa mga membro sa Constitutional Commission. Kibawa na sila. Huwag man sila mutingog. Huwag mutingog. Karoon ni noon nga na forma na naanag i-draft federal constitution, muna pa sila ni pa... Naningog. Muna pa sa mo pa... Dayag anang ilang mga objection. Ang akong kuan ini, ang akong personal nga observation, nga, kana sila, they have to be true to themselves. These are honest public servants. Kini si Pernia o si Dominguez, no? Pernia, I'm sure, is a sincere person and very competent. Okay, Pernia. Kini si Dominguez, kana magong matas ta og politika, you always play the shades of gray, you know? That is what politics is. Unya na atas mo ning ilang pamilya ni Dominguez og politika, so di kay ko mo kanang mo... Mupakanaw kung hukom ni Dominguez if he is really sincere or there is something behind his
you know, na say tinaguan ng interest. Pero si Pirnia, I know of that guy, the family, not only competent, very honest. So, what ko'y question anang Pirnia? Meaning, he has to be true to himself, di ba? Mm-hmm. He, as an economist, tanaw niya, lukapag yun. Mm-hmm. But remember that he is only an economist. He is not a political economist. Those are two different things. Mm-hmm. You have to be a politician and at the same time an economist to understand these things. No, that's why I always think, I always believe that competence is the most important when we elect our president, because competence meaning naasya is stock knowledge on everything. Correct. Makasabot siya. Geopolitics na lang. Si Duterte, kasabot kayo ng geopolitics. We know that. Pero sa economics, basic kayo ang understanding si Presidente Duterte. Di siya ka-argue sa iyang mga cabinet nga. Anasad. Understandably, ang iyang orientation for the past maybe 30, 40 years, legal man, balaod man. Yeah. Kaya ang itang balaod man. Muna difference siya ni Lito. Kay Lito is look at things from the point of view of economic. An economist. Kay dili man siya abogado, iya mo mag-iingnan na, nadakaan man niya. Example lang. Mga group kwan ba, kanang business and economy ba, mong nadakaan na, mataan niya yun. Example lang na, idol, na diya yun ka ni. Pag issue of bonds sa local government, the first one to do so in the entire Philippines. Province of Cebu. Province of Cebu. Ila itong administration ni DC. Cebu Property Ventures and Development Corporation. CPVDC. Negosyo to sa lalawigan sa Cebu ug Ayala. Gipurma to siya. Ang asset sa Ayala, kwarta. Ang sa Cebu, ang mga yuta. Yuta. Nga na. Isa ka ang balor sa yuta. Isyo sila bonds. Overnight na bilyonaryo ang lalawigan sa Cebu. That is the story, mga higala. To the tune of 2.2 billion. Oh. Ang balor atong higayon na, ha? No, ang stocks. Ang stocks. Kaya gipalit man to, gibaligya man paglingkod ni Noy Pabling. Gibaligya man ang... Ang profits to use was 74.25% ownership sa corporation. Ano kayo? Kaya na, mahisgota na sa IT Park. Lahog. Mm-hmm. At magsagad. Muna siya mong i-program na ito, IT Park ka na siya. Lain siya ng Cebu Business Park nga program niya po na mo panahon nilito. See? So, what I'm saying is, kanang economics o political perspective, mahimo na usahon kun kay bawang tao. Makablame na ikanilang pernaya nga, ang ilang angulo, economics roman. Pero wala sila kasabot sa dynamics sa politika. For instance, if we are going to change the constitution, tubag na ni para ni ano ni kinini ang konsyal Lozano, ukusbo na to ng batagang balaod. It goes without saying in the process, computon sa nimo ang pilay kwarta sa Pilipinas, pilay liabilities, assets. That is how it is being, it's going to be done, no? Unya kwintaon unsaon man ni pagbayad na to ang ato? Pila may possible income nini? Kanang gitawag og kanang productivity idol. It is kwarta na nga mawi makapadato sa kanini ang bisag asa. No exception. Tibok libutan any country. Kanang gitawag og productivity. Unsa man ang productivity? Mao na value added. Nga kanang butang o kanang kwarta mo biyahe ng kwarta gikan sa kamot sa usa tawo paingon sa laing kamot bugti sa butang commodity or services. Balik ko ginamos ibaligya po na kong ginamos tagi every time nga imo palit niya naana na ko ang kwarta sa imo palit sa ginamos ako na sa lang ipangumprag lain mo balil-balil ang kwarta the faster it goes the higher the economic growth is velocity ang tawag na paspas mo na nga ug sapa pa na ang mga ali imo nang tangtangon aron mo sini tong tupik. Kadiot pre, excuse me pre, atong i-acknowledge ang presensya ni sa atong Vice President Mr. Roche Lopez. Okay. Alias Braddix. Okay, continue. Mayong buntag.
So mao na yung proseso sa ekonomiya, very elementary na, everybody knows that. Pero kani magong ingon nila nga kanang sana ready na ba ta no? Pero sa unta na ready? Dugay na kay sis dugay na to ba na? In any undertaking sa atong pangobyerno, kanus sa unta na ready? Di man ni biya ang bata wabi na muli tsugdagan. Oh, exactly. Ang bata di na pwede di tsugdagan. Kamang pa na. Kamang pa na. Pero samtang di patap kamu kabuhat og bata, sige ta gisikot ay bata na ay bata, hindi kinakadagan, kaya wapam na diha. Pero once we have already a child, ang bata na nato, ana na to siya sugdan og tun-an na to sa kamang, lakaw. So that is where federalism, magdala tayo federalism, muna na sa bata nga ato siyang develapon. Supay, kumpanyero Enric, anong gingon ni mo ang bata mo, dili mo diritsu og dagat. Maunay katarungan nga, naadya sa draft federal constitution nga naigi provide diha nga transition government period. Transition period, nga 3 years dili necessary nga 3 years kay mao na kay di man lagi di man nato madiretso og implementar ang federal on the presumption lagi pod nga kanang draft government constitution mao na on the presumption nga kanang draft constitution ato na lang tumanon di man sa di pa man na finished product and that it has no legality whatsoever. Hashasan pa na. Correct na, kay kana siyang draft good. Dili na siya madritso sa approval sa mga tao. Okay, ang person who drafted that, they're not the one authorized by our constitution to draft the amendments or modification of the constitution. It's either Congress as a constituent body or constitutional convention, CONCOM. Concon. Pero dili sa mao. Okay, kani sa kadini ang draft idea ra man siya. Ilalaban ni mga recommendation. Ang hatla kita kanang in a degree of kanang legitimacy ba aning ilang grupo is by mere the appointment of the president. Mo na sila pero kaning ilang yung draft is basically for the eyes of the president only. Mo nang draft na siya. So at least doon natin barometer nag-abot na sa Kongreso o unsa man ang ilahang usbon sa na-draft. Doon na ba sa iseleng mamagilaing draft sa nga constitution ang Congress itself palanglitan o i-convert na to constituent body. Okay. Dahil interactor na to, preno, atong dawaton. Come in, please. Hello. Hello. Kusog-kusoga. Hello. Hello. Maimbuntag, Attorney Rama, Attorney Tanio. Yeah. Kani sa ako lang eh, ako lang paspasan kay wala tayo lang, gamay lang kita uras para mababahin na ito sa uban. Kani ang kunkon, kani di na ginkapugan, kanang haring panaway, di na lang ito na angayang tagagbili. Kay kani, padayon naman ganitong federalism, kay gidrop naman yung constitution, nas digaprobahan naman ni Duterte atong July 3, 1918, ang kanang draft constitution. Excuse me, ganito, cut short, mukuha ko naman na, musanta ko naman doon. Di sa mayo nga, di na lang ito, panong baliwin. Kay, tumali nga usas sa kusganan kayo nga opositor sa federalism mismo si kani Chief Justice Davide. Ang mga yanong mga tao magkapaminaw na mayroon yun, Chief Justice muna. So, basic eksakto ng barugaran ni Chief Justice Davide. Muna nga, dili kumuuyon na nang di lang nato na panumbalingon ng ilang mga objection. Kinhangan, atong tubagon. Hindi may ato lang pasagahan. Ako pinay kung gatukayan na, Tony. Una muna, kanisa, pagka July 9, 1988, final lagi draft na propose ang federal charter. Kanigo siya, propose pa ni Laraw ba, Taniag, sagit plano pa ni ba. Pero, kaya murag mamao na gini siya. Kaya, ni Arani Puta sa ang kanibitang giingon nga doon na naman ang concom the spokesperson ding Mineroso gaingon magyod nga doon na natay kanang doon na natay transition cost of new government 2.2 trillion national government ready to allocate ayra sa preparation for the transition of federal form government o niya karon provision attorney kan magyod ka kanang provision magyod ikaw mo binisaya ani kaya ang Bill of Rights, pag amender ato sa 1967 Constitution, daingon dito, ang right of competition is wrongful, unjust prosecution. O niya, ay maingon nga, at kaya ito, ang priority region, tara, pag-correction nilang ko, attorney, kung saan ko masayo. Ang kulik ang road user, ato adiring sa region, road user, ato ay state tax, and inheritance tax, documentary tax, ato kulikton, sa national government mo, includes income tax return, corporate income tax, excess tax.
unvalid tax of custom duties. A budget aso sa tanan budget atoa na tay ira regional na to sa atong region ang atong budget 2.2 trillion matong budget 1 trillion to the region district municipalities barangay to sa gobernador siya na i-release dito responsible unya ang kuha na to budget na to sa DPS dili na nakahilapten dili na tandogon 250 billion og sa parin affairs 1 billion unya muna siya nga doon na budget ana para sa atong mga korte kada lo location gan respin sa matanang mga korte na federal court six constitutional commission and four new court indoor the proposed for Supreme Court tanang mga korte niya na diri nga dili ta mo ato Manila kay mo niya to ang advantage kung kita kan mo federal ta kay tanan nato diri kinanglan to sa Manila di na ta mo ato dito ari na ta diri sa atong region mo na atong purpose nga dakog bintaha kung kita mo federal for government ta. Thank you attorney. Tas betul, excuse me, tas betul. I kuat kuno, I bubu kuno aroma. Okay, pati tas ato. Kato gyud ang imong giingon. Mas madali gyud madawat natong atong mga benepisyo gikan sa gobyerno in terms of basic services. Kay nalaman dire ang kwarta nara dire unya ang programa sa mga project kita ra po nara dire na directly pagyud sa mga tao ang mga tao mo prepare sa mga program direkta pagyud sa nindot kayo og ang tanan dire lang nato lutuon para sa katawhan. Okay, wala tayong interactor, Pre Alex. You can continue discussing. Naminaw na turo ng atong mga listeners. Okay, so, kanang present kinta nga data nga gipasihan lang Bernia, mausap na siya. It will not be like that the moment nga magsugod na ang bagong panggobyerno nga ang sistema. Mausap na siya. Completely. Nga naman, tungod kay kita na may mukulikta sa atong kwarta. Pero what I'm saying is, mao na ang mo-evolve na padung dito. Dili, wala na may gestation period. Di makakalik kaya nga. Adjustment period pa. So, that is part of kiniyang the transition. I-appeal kina siya nga transition. Mga, kuan diya, mga possibilities. Doon ay mga available nga mga measures in place in kaso doon ay loopholes. Muna yung importante sa trabaho on sa transition committee. Yes. Importante kayo na. Importante kayo na sila. Because number one, kanarong sharing yung i-propose day is 50-50. 50-50 ka na. Gwapo na. Sa ilang draft, musukot data niya na. Kansi. Ano eh? Kaniya, kaning 50-50 yung i-propose nila, para na ko, okay ragina. Uh-huh. O basihan ang tanan, abin ni mo karon bisag mag 60-40 pa da, 40 ng alkansihan na to, nga naman. Okay, income taxation naman mo gihatag nila, o niya, wak mo kibaw nga kaning atong bahin maabot karon nga era, ang ibasihan na ni 2 years ago, last year ba to nga, 2 years ago nga, income ba? Wak ma-updated ba? Kung sa income last year, may income na to last year, karon ta may subject sa budgeting. Kanang ingkang nga era na to dili na kuwa na kuwa karon kay wa mahuman kintahay. Dali gir pa na nila na human nila. Now, ang atong bahin na gyud ang ato ra yung income taxation na decision sa Supreme Court nga hangtod karon na pending nga all income sources of the government ba income and revenues taken from the provinces entitled to share, for example, fees, fines, ang kanang mga income sa LTO, income sa Bureau of Customs, income sa DNR, kaning sa PCSO ba, kaning sa casino, income support, mga banko, income sa airport, we're supposed to get that. May decision na nga, kana muna'y ihatag na to sa local government, di lang kay kanina. Ang balaod nag-ingon ngayon, appeal nito sa local sources. Government code na siya? Na hindi siya una, local government na, pero na decision Supreme Court na, ako pangitahon to. Pero mga may gusto na to, hospitalism siyempre. Okay, palanglitan, ingon na to sila nga kaning, kuha na, wider ang atong kuha na ni. O federalism, muna na coverage, na naman na, tag income dili, income dito, na natin share, bisag 50-50 pa, putin da kuha na. Pero ako, putin da kuha na. Hindi ako gumusulot na 50-50. O, sagi lang, but anyway, anyway. Ang mga importante ko na ni, nga,
og way grab ang corruption. Maminos lang yun nimo. Dako kay nagkwartam abot din eh. Ang mayon na... Dako kay kwartam abot din eh. Sino na? Mausap lagi ng dynamics sa ekonomiya. Kanan lang yung petition yung iba siya. Karoon, di na mao. Di na mao. Again, i-appel yun na sa transition period. Pero akong pangutana nila. Kanang BBL karoon, that is the bar we have to set up. No? Mo na bar. O niya, pangyoon na to sila. Kinini ang ga-propose sa bagubatakang balawan nga nasa gobyerno. Mo na itong, that is what we want. Ganong ilang man ang ihatag sa Bangsa Moro? Di man ihatag na to. O ang ilang sa sistema dito, mausag gihapon. O sa may sistema sa Bangsa Moro? Parlamentary? Mo na na, pre, ang plan B na to, pre. Stupid. Lain ang kuno eh. Mo na giingon ako nga ang Bangsa Moro basic law karon Bangsa Moro organic law. Dako kay nag-coverage ang power na sa autonomous nga government. Pwede na kuha. Dako kayo. Kaning federalism mangod na kay ni ana niya. Mangod na yun. Pero ato nang i-kuha na to, i-replicate sa tanang regions ang ila. That is a very good federalism. Nindot sad. Nga, kung sa ilang, kung sa ihatag sa national government nga autonomy sa BBL, most na ilang ihatag sa Region 7, sa ubang pang mga regions. Unya, muhang yun sila, bidas at gamay na may mamili na mo. 25 ng BBL, no? 20. Ang nasyonal. 75-25. 75-25. Muhang yun sila, okay. We can go down up to 60. Yan na pag yun sila yung black ones every year. Kailan ka bilyon? Anyway, kaning tadan, mga huna-huna rin na to, no? Kay wa pa man zon. Wapag yun. Ang laan na diha, questionably pa man. But we have to be ready. Muna yung akong awag sa mga tao nga. Di nata magdebate maayo bang federal. We go for federalism because right there and then sa grupo sa mga pabor sa federalism, magdebate pa man unsa ang federalism. Unsa'y forma. Kani bang gi-submit sa kuhan, my personal view lang. Okay. Kaning draft sa federalism ka constitution nga gi-draft karon sa commissioners ba nga gi-appoint ni President Duterte. Ako'y nag-all kay daghan na kay mga offices gi-create. Daghan kay ba mga justices, na Supreme Court, federal court, Supreme Court, na constitutional court, tunay kanang gilang ingon nga nay ombudsman to be daghan kay ba. Pero draft lagi na. It turned down gina siya. Kay og mag-usab kita sa constitution, ang akong muna-huna sa akong personal view, kinahanglan ang constitution, dunay barometer tayo ni kusab. Efficient ang constitution nato, efficient kayo. Unya economic mo develop siya sa mo enhance our economic appeal condition. Kita. Basic framework so, appeal ang economic concerns. Mo na imong barometer no nga small government efficient. So unya kanang ingon nga inha maka-create sa labor, maka-create sa og kanang employment nya na ba? Mo na imong barometer. So lahi kay ang akong baruganan. Kay para nako wa man tay problema sa legislative body, okay ram na Congress. Nagsamok bago ng Congress na to, wa man. Nilo diyan sa Manila ra na. Ang atong judiciary, nagsamog ba itong judiciary na to? Ang judiciary, wa man na siya'y mandate nga mo-deliver sa basic services, ang ila lang, judicial lang, nasa justice lang. So, wag ito'y problema. Ang atong problema, ang office of the president, kaya ang budget sa office of the president, sa 3.7 billion ba? Trillion ba? Sa itong budget na ha? 3.767 trillion, almost katungaan na ang budget, tuas executive department. So it is basically more on the executive department, the most powerful of the three branches of the government, na atong i-dissect, i-share ang iyong power sa local government. Nga naman, ang executive mangod branch, mo may mandated to deliver the basic services. Mabito ng appeal ang probinsya, kaya probinsya na atas matas executive. Kita may kamay, yung mga sugoon ba dito? Kanang gingon nga, nakugbahin sa tibok sa kanang kinuig nga kanang budget, no? Annual budget, ang executive department. Appeal na ni Ana ang Department of Health. Tanan, makalain agencies,
Under na sa, gahin nga sa lapi alang sa executive department. Ang gastuhan na sa Office of the President, kanang, ato lang ibalin sa local government ba ang mga powers? Yes, yes. Mag-una ta sa health. So, ang health, na natin yung kwarta. DPWH, Public Work Service, na natin yung kwarta. Unya ang kaning social services, kanang DSWD ba? Na natin yung kwarta. Ang environment, na natin rin. Sa atong kwarta, ang agriculture, kita na din rin mag-kwan sa atong agriculture. So, ang technically, sa president na lang, tingali tanawan yun, mag-focus ang president on a national level, nationwide, sa ako lang pagtanaw, sa fight against drugs, fight against corruption, public, and abuses in government offices. Ngunit, tutukan sa presidente, sina niya. Mauna na ang, kwan na na. Criminality. O federal pa na. Mga federal offenses mo yan. Kung muna yung kanon, nationwide mo na. Unya, on the other hand, sad, munanaw na sa presidente dito sa focus na po siya sa international relationship. Unsay conditions sa itong overseas workers, unsay relationship sa itong other Asian countries where we can invite tourists, we can invite business sector. Muna na i-focus sa government. Huwag ka nang mag-approve kag mga trade, tariff and trade, was lain-lain So these are areas the president can focus on general application, pero sa basic services, local, education, na? Kita na. Mura na nga, executive department na good boy, ang ngayon na itong puhalan. O, mabahin. Okay, pre, excuse me. Hapit ng oras, we have 2 minutes, unya atong mga parting words. 2 minutes lang? ikaw una, idol. Dagang salamat sa akong idol, no, nga natagaan sa taga, Alex, nga natagaan sa taong higayon, nga makasulti sa itong kiksonan sa bahin ang niliging kaliukan sa federalism. No, niya ang next sad, ako sa amigo kayo dool, federalism sad. O sa itong kiksonan kayo tanan, manginaw ito na mas maayang pagkabutang. Okay. Oh, dagang salamat sa akong kauban sa Federal Movement for a Better Philippines, labi na ang atong very active nga presidente nga mao'y nakapa-resurrect ni atong program nga nawa sa pila ka buwan nahulong din sa atong radio station. Dagang salamat og muawhag ko ninyo sa sunod Sabado, palihog paminaw sa Bukay, daghan ng magatunan may tungod sa federalismo. Kaya yeah, para sa tanan, no? Magpasalamat ko especially number one to para Enrique Rama sa ilag yung pag honor sa atong invitasyon nga rin ni Attorney Rudy Taneo o sa ato yung kining founder Mr. Alex Bulongkaita nga nihangyo gyud si Sir Alex Bakalya nga kun mahimo makalingkod si Alex diri sa atong programa. O kanatong tanan maayong butag GC Girasol. Oh sir, Sir Nick, ako di yung ipahibaw sa mga katong ako nabisitahan sa lain-laing mga lungsod nga kining karong nag-angkor kining naaron dire si Boss Alex Bulongkaita, si Sir Nick Repulyo, si Atty. Taneo og si Atty. Rama og uban pa dire nga kini maunay mo pasabot na to sa federalism kay og naa tay mga schedule og asang pulong-pulong kini sila mo pasabot mao ni ato mga speaker og kini usbon ko ako si JC Rasol taga Mindanao Sekretariat sa PAIP. Dagan salamat. Okay. Pagpaso Iliaga, salamat sir kayo sa namati o lumina sa nakumaw. Okay. Alright. Wala kayo tayo panahon. Ano si Manbun? Sige ko na. Sige, tingog na yun. Ako si Engineer E.D. Adlawan. Masalamat. O kaning among katayuan. May na yung atong kurbahan nga mag-federal na nakay presidents nga nahimo nato nga federal na ang bansang buro. Okay, wala tayo time mga igala. So, manamilit na ta, no? Kanang ilahaman yung programa ni Paring Nick. Ako, bisita mo lang ko na yun, eh. Ang akong uras, Lunes na ito sa Birnes, man. So, kanang bisita rin ko na yun, eh. Turnay Rudy, manaw ka, no? Okay, salamat kayo mga igala. Niya, gikan din mo at tumi sa... atong meeting na Meeting place dito sa residence ni General Alexander Bakalya o sa iyang kapikas na si Ma'am Lorna. Dito ang atong headquarter mga igala. Wani, matay bayad na. Okay. I have to be very thankful ni General Alex Bakalya o ni Ma'am Lorna. Okay. Alright. Kini si Alex Bulongkaita, dagang salamat.
tinoda.